Kap, naunsa mo ka diri Kap? Naunsa mo ka diri? Asa di ka day? Ani? Ang lampas ko. Lampas na lang tani kay pumunta ka daw eleksyon nun eh. Piki magay panagat. Anong ha lang ko? Anong naman ka karon? Di ka mo tabang dre? Niko, kapoy kayo? Ano naman? Ikaw saan dia? Ha? Ikaw sa dia? Ano lang ba? Sigduan tani sa tong amo kan eh. Kaya yung batos diri ah? Tawan. Dula dito ka, bukutan lang. Anong nasa dre? Apoy kayo ke. Dong, naunsa man mo dira dong? Nga naglampas mo. Ayuhag yun. Ninay lang. Grabe kalibutan. Nungha daw, nungha. Nungha. Bukas kay eleksyon. Kay kahatag sa gamay. Lagi kwarta. Bangit pangismak lang lang ng luha lang yan eh. Dito lang ba makapay po. Dito. Wala lang, kapay itong binlod. Duwe kami yan eh. Ngabot mo kayo rin eh. Bye. Tanaw ni mo, tanaw. Ha? Tanaw ni mo. Yung sa paglampas. Ako na trainer karon. Ako trainer mga malampas ay. No? Wala mo pumunta na sila kanong lampas na sila, kanang sila duha. Ah, nungha mo na sila dua. Ha? Nungha. Kanong ha nila kahit pangbalik og uyab. Kaya naman pang date og uyab. Bye. Tol mas og kwarta na bay. Wag ganay bugas. Dol dire ba? Dol dire. Tugyat kayo. Sige, pikas ba yo? Yung pakan tagkamubuan na nila. Hinahinay lang. Nakuha. Ito yung yawan. Ha? Karo ba yung ngajung-ngajung ba yo? Muna ni bay ba? Lampas na lang tani bay kay wala man tayo kanan eh. Kung may ayos panagat ni bay. Tabang unta po ka bay. Ano hira manikbas bay, ngampas maganita. Mga magay sildo ni bay. Pila. Ha? Pila. 2,000 adlaw. Ha. Katawa mo kamay. Ika mo to oh. Ah, may taman. Kap. Ha? Ah, may taman kap. Silduan tayong nadlaw ni bay god. Nadlaw niya ang tira ni.
Luoy kayo. Paliluya ta karong New Year na ra ba? Wa tay pampalit og kuan, suwi na. Ngayong lampasan mo ninyo ni. Unsan din ninyo ning kuan? Tamnan mo kuning busing ug maneh. Maneh. Yun. Kanang Tunay. Kuan. Hinahinay lang diha. Inay ko napakyaw na. Uy na hina basta mga ngorta, bay. Kaya mamuwi na si Nixon, bay. Hindi si Kapitan Gugong, bay. Luoy kayo. Away sa pudyakap. Ah, pahuway na. Tinikbasay na. May tigbaso niyo. Dali na yun. Kanang dagko ayaw na, kanang straight kay. Unya ra na, ako ra na. Ako ikuyog kung anak bay kay. Arong mga kapanong hapon eh. Ang atong water boy. Inday! Ta. Tubig! Kali kay water boy. Ay water boy. Water girl ba? Oh. Ay kung water boy. Tubig kayo sa kapitan. Kaya kayo. Ay, isa di ka. Sabi na manghuha og magpa. Pungkuan eh. Pungha gina. Yung words. Igo eh. akong ulo rin. Ligo ka? Gina daw, bantay na. Marites mong goodbye. Basta mga marites ah. Limpas na mga marites ay. Kita na eh. Kung may balita na ayuda. Wala yan mo. Mata na lista kay kontra mata. Tinuod yung kap. Ha? Tinuod yun. Mo ba? O na sila dito. Ah, sige mo, pila adlaw yun na to. Pakyar man nila. Ha? No? Wala. Ah, sila. Pampalit og baye. Lampas yun. Pwede sila baye. Baying baka, baying kanding. Ya, teman. Okay na ka? Okay na. Takaw na. Kay, buo pa na yun eh. Right.